kadulupay lang ko guys. Muni ko diskarte karon guys. Okay ka na ron ay mo diskarte na ko kaangkol. Mangutang ko hugas silang kol kay para nakoy malungag. Kol. Yaya ni mo angkol. Ako na kayo mong kidan mo ba? Wala ka kiti, unsay atong tuyo kiti? Hindi pa, utang mo bugas kol. Ay kiti. Pasensya kiti ha. Hindi ko magpautang sa mga kiti kay wala mo gaya trabaho kiti. Huli na lang ko ni. Hello guys, kadulupay lang ko guys. Muni ko diskarte karon guys. Ayos ko may vlog call. Lagi na din karon kiti. Hi. Ako kiti. Guys, muni siyang call guys. Ano sa kubugas na ko ni? Ay, pila na kilo yung utang bugas kiti. Isa ka kilo po. Ay, ano na isa kasako na lang kiti. Ako na ang call, i-deliver na lang call. Kiti, malay mong giutang na bugas kiti. Tara, balik ko. Asa na ibutang? Guys, morning yung waton guys para makautang mo.